Nakuhaan og cellphone video sa usa sa mga residente sa Davao City ang fireworks display ato sa pagsugat sa bagong tuig nga gikatingala sa mga tawo. Kay gibaliwala lang ang warning ni Davao City Mayor Sebastian Basti Duterte nga istrikto gihapon ang firecracker ban sa Davao. Daling mikatag sa social media ang video ug miani og klase-klaseng reaksyon gikan sa mga netizen. Matod sa Davao City Police, gipangita na nila ang mga individual nga responsable sa paggamit og fireworks ug pyrotechnic devices nitong bagong tuig sa NHA Bangkal. Nalocate na ang katong area kung asa naga-powers, but then ang mga tao nga na-adult dito sir no, wala. As per sir, PS3 walay makahatag og kanang identification sa individual sir no nga naga-firecrackers diha sa may NHA Bangkal sir. And as per instruction po sa atong Acting City Director Palauman pang investigation sir para ma-identify gyud ang mga individual sa nga nag-violate sa atong firecracker ban sa Davao City. Silutan sa kapulisan ang mga responsable sa fireworks display sa Bangkal kung ilang madakpan. Ito ang City Ordinance no, 060-02 series of 2002. Ang first offense sir is na ay multa nga 1,000 and then na-put or imprisonment of 10 to 20 days. Muna siya ang concern nga violation sa mga violators sir nga naga-fireworks niya sa Maya Bangkal. And ato pong gitanaw sir no, ang isa ka kaso nga violations Republic Act 7183 ato po na ginatanaw sir kung pwede ba siya ma-file against this individual sir. RA 7183 sir lang gihapon na siya sa firecrackers and then sa general welfare sa public sir. Ginatunan sab sa kapulisan ang pagpasaka og kaso paglapas sa Republic Act 7183 kun an act regulating the sale, manufacture, distribution and use of firecrackers and other pyrotechnic devices. Apil sa investigasyon ang pagsubay kung asa posible nagikan ang magigamit nga fireworks sanglit. Walay record ang DCPO nga dunay mga nakumpiskang firecrackers gikan Nobyembre 28, 2024 sa pagsugod sa Pasko Fiesta hangtod kagahapon Enero 1, 2025 nga hugot man ang gipatuman ng mga inspeksyon sa mga checkpoint sa Davao City. Yes, sir, part na sa investigation nga gikandak sa atong Talomo Police Station 3 sir no. Ang ato ang control border sir, stricto man ato ang pagpahigayon diha og mga inspection, ang ato ang PNP, DCPO in coordination with our task force Davao, stricto ato ang pagkandak og inspection sir, but then ato pa nang i-concern no, Palauman ang investigation kung asa ni gikan ang firecrackers ka wala man tayo firecrackers nga na-confiscate from November 28 sir no, sa pagsugod sa Pasko Fiesta hangtod January 1, but then naga-post sa social media nga naay fireworks diha sa sa may Bangkal area sir. Base sa Davao City Ordinance 060 series of 2002, hugot nga ginadili ang paghimo, pagbaligya, paghupot o paggamit sa mga pabuto o ubang pyrotechnic devices. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.